Ginoo kong Kristo, Dios ug taong matuod, nga takos pakiugmaon sa mga kasing-kasing nga tanan sa mga tao. Nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan, labi pa sa kinabuhi ko ug sa akong kalag, kay maayo ka man gayud, ug walay katapusan nga pagkaayo agad paunta, nga dili ako makasala kanimo, Ginoo, nagabasol na ako, dili na makasala kanimo pag-usab, kay aron dili mamahulag kanimo, kay ikaw man ang Dios nga labing maayo ug manunubos ko, kay ang mahal nga dugo mo ug ang dili maisip mo nga pahanungdan, ako man ang tag-iya, kay gihatag mo man kanako nga tanan nga igbayad sa mga sala ko. Busa pasayloon mo ako ug tabangan mo ako, Ginoo. Tandugon mo ang kasing-kasing ko sa imong santos nga grasya, aron makapainunsol sa mga sala ko nga tanan. Lamdagan mo ang akong hauna aron ako makaila sa kangilanan sa mga sala ko, ug pagailakan ko na sila. Liguna ang kasing-kasing ko sa pagpadayon, sa pagsilbi ug pag-alagad ko kanimo. Kutob nga buhi pa ako, ug hasta sa ikatapos sa akong kinabuhi. Mamatay ako sa mga kamot mo. Amen. Nahaunang adlaw bansagon. Ang nahunang bantog ni Senyor San Pedro mao kini. Nakita ni Jesus ang duha ka barka nga nagalawig sa pilyo sa dagat sa Genesaret. Ang tag-iya sa usa mao si San Pedro, og gipalawod-lawod niya ang og diriyot og misakay niadtong barka ni San Pedro. Og nagwali siya sa mga tao diha sa baybayon. Busa ang barka ni San Pedro, mao ang gibuhat ni Jesus nga walihan sa pagtudlo niya sa mga tao niadtong santos nga kinatman nga gikan sa langit. Og gitun-an niya usab nga tanan nga mga tao aron makakaplag sa matuod nga kapalaran nga mao nga makatan-aw kita unta sa nawong sa Dios. Busa si Jesus kutob sa barka ni San Pedro nga mao ang larawan karon sa Santa Iglesia. Nagadapit siya kanato dili kay pagpugos kundi bisan kinsa ang magugma sa kumbiti sa himaya sa langit. Ingon sa iyang santos nga mga pulong ug diha sa pagkatapos na sa mga pagwali ni Jesus, mingon siya kang San Pedro, "Palawod ka, Pedro, ug ihulog mo kanang imong pukot." Ug mitubag si San Pedro, "Ginoo, nagabuntag kami sa pagpanagat, wala kami makakuha bisan mariyot. Apan tungod sa ngalan mo nga magagahom, ihulog ko karon ug sa pagkatapos na sa paghulog ni San Pedro sa maong pukot, mauna ang pagpasakop nila sa daghang mga isda, nga daw hapit na maguba ang ilang panagat. Busa nagatawag na sila sa usa ka kauban nila nga barka sa pagpakitabang sa pagkuha sa mga isda, og napuno ang duha ka barka, og niadto ang kasing-kasing usab ni San Pedro, napuno man usab sa pagtuo ug pagtahod kang Hesus. Ug sa dako nga pagpaubos og kataha niya, namulong siya kang Hesus, nga pahalayo kanako, Ginoo ko, kay ako ang dili takos ug ubos nga tao nga makakasala. Ug si Jesus mingon kang San Pedro, nga dili ka matahap, Pedro, kay kutob karon ikaw ang buhaton ko ug mananagat sa mga kalag sa mga tao. Ug diha-diha mikuyog dayon si San Pedro kang Jesus nga atong Ginoo, ug tinun-an na siya nga dayon. Antipuna sa mga adlaw nga tanan sa nobena. Palaran nga prinsipe sa mga apostoles, Senyor San Pedro, kay ikaw mao ang gitugyanan sa Dios sa nga tanan nga ginharian sa kalibutan, o gihatagan ka man usab sa labi sa langit. Pagampo sa mga adlaw nga tanan sa nobena. Santos iamot nga amahan namo, Senyor San Pedro Apostol, nga sa pagtudlo ni San Juan Bautista kang Hesus nga gipaila sa mga tao, sa pag-ingon niya,
Esse Agnus Dei. Sulngan ninyo ang kordero sa Dios nga nagkuha sa mga sala sa kalibutan. Gidala ka ni San Andres nga igsuon mo sa pagkikita kang Hesus. O gitan-aw ka man usab ug maayo ni Hesus. O diha-diha gipili ka sa atong Ginoong Jesucristo. Kay naila niya ang kiladban sa imong kasing-kasing nga angay kaayo sa iyang santos nga kabubuton. Natuyo niya niining kalibutan. Ug angay man usab ikaw sa iyang santos nga kabubuton sa mga katungdanan nga ibutang niya kanimo tungod sa pagtukod niya sa iyang Santa Iglesia. O giila ka man ni Jesus sa Dios nun niyang kinaadman. Busa mingon si Jesus kanimo nga ikaw si Simon nga anak ni Jonas, ug kutob karon si Pedro na ang ngalan mo. Kung daw atong susihon sa maayo. Daw mingon si Jesus kang San Pedro, ikaw, Pedro, ang gipakita ko nga akong palabihon sa uban sa paghigugma. Higugmaon kay ikaw, Pedro, ug lamdagan ko man ikaw sa kinadman nga walay tupong. Pagadakuon ko ikaw, paambiton sa walay tupong nga kagamuhanan, nga hatagan ko ikaw sa dili maisip nga mga grasya, og bertod sa pagbuhat sa mga katingad-an nga buhat nga wala pa madungog ug makita. Ikaw ang gipili ko, Pedro, nga pagkahatagan ko og pagatugyanan sa liabi sa akong kaluoy. Ikaw man mao ang gipangita sa akong kabubuton. Kay ikaw, Pedro, ang bato nga ibutang ko sa unang kalikunan sa kuta sa Santa Iglesia, nga mao ang katilingban sa nga tanang Kristiyanos, nga matuod nga nagpanuo og mapanagnunod kanako sa tibuok nga kalibutan, nga usara ang Dios nga gituan, usara ang pagbunyag, usara ang pangulo nga punuan, nga mao ikaw, Pedro, ang gipili ko. Busa kining Santa Iglesia nga akong gitukod, magapadayon sa gihapon o mutindog sa dili usab mapukan hangtod sa pagkatapos sa kalibutan. Bisan pa pagagubaton sa tibok nga kagamhanan sa impierno. Kay ikaw, Pedro, ang unang papa, ug ang mosunod kanimo sa pagpamunuan sa Santa Iglesia. Mao ang magabuot sa mga tao. Kay sa mga kamot mo, ihatag ko ang labi sa ginharian sa langit. Busa mantugan nga gayud ug pararan nga dako, Senyor San Pedro, kay ikaw man ang unang tao nga Kristiyanos nga nagtuo kang Jesucristo. Ikaw ang ikaduha kang Santa Maria nga inahan ni Jesucristo nga gibunyagan sa mga kamot ni Jesus. Ikaw ang ikaduha kang Jesucristo, ang hauna nga saserdote nga nagkonsagrar sa mahal nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Ang kamot mo nga bulahan ug palaran sa makalibo mao ang unang gikunsaran ug gitunghaan sa atong Ginoong Dios. O ikaw ang una nga nagsugod pagsabwag sa pagwali sa santos nga ebanghelyo o ipamatuod mo sa dili maisip nga mga milagro. Ang bertod ug kagahom sa imong mga pulong nga kay bulungan nga nagikan sa imong baba mao'y nagatigbak gayod kang Ananias o kang Sapira nga magtiayon. Sa pagbadlong mo kanila kay namamakak sila sa Dios nga Espiritu Santo o gidaog mong upod si Simon Mago nga diwatahan nga naglimbong sa mga tao sa kinadman niya nga lalang sa yawa. Busa sa pagkayaw na niya sa kaitasan, nahulog siya sa yuta o nangabali ang iyang mga tiil. Kaya ang yawa nga nagdala kaniya sa kahanginan, gidaog ni San Pedro sa iyang pag-ampo sa Dios. Busa giluwatan si Simon Mago sa yawa ug naulawan silang duha, ang yawa ug si Simon Mago, sa kadaghanan sa mga tao nga nagtan-aw kanila. O nangutana man sab si Senyor San Pedro sa atong Ginoong Jesucristo niining mga pulong. Ginoo ko, kung daw ang akong isig katao makasala kanako ug makapito,
Pasayloon ko nga gihapon sa makapito, mitubag ang atong Ginoong Kristo kang San Pedro. Nga dili lamang ang pulong niya kay makapito, kung dili makapituan kapito, imo pang pasayloon. Naan amahan namo nga mahigugmaon sa among mga kalag, Senyor San Pedro, tungod sa mga pahanungdan sa atong Ginoong Kristo, tungod sa mga grasya o mga kamahalan, mga kadungganan nga gipaambit kanimo, sa pagigugma nga putli kanimo sa atong Ginoong Kristo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor San Pedro, nga ipaninguha mo kami kang Kristo nga atong Ginoo, nga kaluyan kami niya o pagasakupon uban sa iyang mga pinili nga ginsakupan. Aron dunggon namo sa gihapon ang iyang santos nga mapulong o pagtumano namo sa gihapon aron kami unya mahimong takos makaipon sa mga santos nga upong sa gihapon sa iyang mga himaya sa iyang santos nga puloy-anan sa langit. Panabangan mo kami, Senyor San Pedro, kay sayon ka man sa among pagkamakasala o sa among pagkamaluyahon sa pagsilbi sa Dios. Busa ang imong paghinusol ug ang imong daghan nga maluha, mga gisaligan namo nga mga ipahayag mo sa Dios. Aron kaluy-an kami niya, ingon sa pagkaluoy kanimo, nagipasaylo ka sa Ginoo, ug tungod kanimo usab, maluoy sila kanamo, nga pasayloon kami niya sa among mga sala nga tanan. Ug tugutan kami niya sa usa ka matuod nga paghinusol ug paghilak sa among daghan nga sala, ingon kanimo aron kami manghiuban kanimo sa kabulahanan ug kabuhian nga dayon sa himaya sa Dios. Amen. Karon ang tagsa-tagsa mga muyo kutob sa iyang
Manindog baliw kanta na. En omnem ternam exhibit sono iorum, et in finis orbis terrae iorum. Oremus, Deus qui odernam Deum apostolorum tuorum, Petri et Pauli martirio consecrasti, da ecclesiae iorum in omnibus siqui preceptum, per quo sit exodium, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium Tuum, qui te convivet et regnat per omnia saecula saeculorum. Amen. Santos nga dako amahan namo, Senyor San Pedro, kay gihatagan ka sa Dios nga mahan sa iyang kalamdag. Gihatagan ka sa Dios nga anak sa iyang kagamhanan. O gihatagan ka man usab sa Dios nga Espiritu Santo sa iyang paghigugma. Igampo mo kami sa atong Ginoong Dios, aron kami niya isipon o iipon sa iyang pinili nga sinakop hasta sa walay katapusan. Hinaot paunta nga ang himaya sa atong Ginoong Jesucristo magpuno sa gihapon sa atong mga kasing-kasing ug ang grasya usab sa Santissimo Sakramento sa altar, ang bertud ug mga pahanungdan sa pagpasakit, pagpakamatay sa krus sa atong manunubos nga si Jesus, ug ang putli uyamot nga pagpanangkon kang Maria Santissima nga inahan sa atong Ginoong Jesucristo, ang santos iyamot nga pagpanalangin ni Senyor San Pedro ug sa mga ilis niya nga Santo Papa, ug ang santos iyamot nga panabang ni Senyor San Jose nga piniling bana ni Santa Maria, kang Senyor San Joaquin ug kang Santa Ana nga maginikanan nga santos ni Santa Maria, ang mga santos nga ngiles ug mga santos nga tanan sa langit, maluoy unta sila kanato karon ug unya sa katapusan sa atong kinabuhi, nga ipagawas kita sa atong mga kaaway sa kalag ug sa lawas, nga mao ang yawa, kalibutan ug ang atong kaugalingon, aron dili kita pagdag-on ug pag-ulipnon sa yawa. Pagawason kita usab sa mga balatian nga hinanali maingon sa mga piste, ug ipahilayo usab unta kanato ug ipaiway ang tanang mga katalagman nga makadaot sa atong lawas ug mga tanaman nga takos tang kabuhian. Maingon sa mga dulon ug uban pang mga mananap nga makadaot sa mga tao ug karon usab hasta sa oras sa atong kamatayon. Tugutan kita sa Dios tungod kanila sa grasya sa usa ka mainit nga paghinulsol nga takos tang ikapanghilak sa nga tanan, mga limbong sa yawa ug sa kalibutan, ug makagsunod kita gihapon sa Dios non nga pagbuot, ug agad paunta nga ang makalag nga makakaluluoy sa purgatorio. Papahulayon naunta sa Dios sa iyang himaya tungod sa mga pahanungdan ni Jesucristo nga anak niya ug ni Maria Santissima sa iyang inahan ug ni San Pedro nga amahanta ug mga santos nga bulahan nga tanan sa langit. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.